So what's up mga kadax, karon magpakaon ta sa atong baboy. Dili lang kita mukaon ang matong baboy pod. So kana mga kadax, dili na siya lamaw, page na siya mga kadax, gibasa lang siya para sa baboy kay bungi mong goreng baboy kay di makatulot guro. So kita ni kapadulong na ta sa atong pigiri sa atong baboy mga kadax. So nakita niyo kadax, mapaingon na tamo na pigiri na mo mga kadax. Simple lang gud mga kadax, pero nay sariling tubig mga kadax. So ibutan sa nato kay liguan sa nato atuang baboy kadax. May pang baboy nakaligo kita ni. Nakaligo na bitaw mga kadax. So kana gilimpiwan na to mga kadax. Pasensya lang mo sa akong gupit mga kadax. So karon kuha na tug tayo atong baboy mga kadax, kipas forward lang na to mga kadax. Mo siya nalimpyo na mga kadax, wala na tayo, pwede na ta maghida-hida dire. So karon gipakaon na to atong baboy bisag makakulot kayo. Now I'm at a payphone.